oh. Tagdos na kay mahal na. Maluto siyang pancake. Ingon man nga mo bukas gawas. Agon lang tiya akong mana ha. Ato ko sa likod kay maharbis ko og sayote. Nina, di na tadugan yung pao. Kaya makita yung pagbuhat siya ng pancake. First natong buhaton is natay mixing bowl. Then, kinisiya. Ato ang harina, all-purpose flour, 1 cup. Atong ibutang din. Atong unang ng atong mga dry ingredients. Sunod, kay ang ato ang 2 tablespoon of sugar. Atong ibutang diha. Itong 2 teaspoon of baking powder. So, manit siya atong baking powder. Then, ang ato ang teaspoon of salt. Rock salt na mong gigamit. Kanya siya. After anay, ato niya siyang i-blend. So, manit siya atong mga dry ingredients. So, ano na sa ato ang wet ingredients. So, first, pagkahuman naghim og tabay diha. What? Ang atong 1 cup of milk. Ato niya siyang i-abot sa tunga. Okay. So, after ana, kanya itong egg, kinisiya, ato niya siyang batilon, no? So, let's do this. Then, atong ibutang diha. Then, next will be our 2 tablespoon of oil. So, if na-mix na nato tanan, nasagol na, ato ni siyang batilon. So, okay lang dito. So, hapit na dito siya mahuman. Smooth na dito siya. So, after mga minute, ato na niya siyang natuon. Yes, yes, yes. Paano siya ang atong output? Ang atong pancake, piloy kay naong, pero lamig garo ni. At atong tawgon ang uma sa liyo. Here. Para maninin mo. Para sa kanila. Sa ating kinawan? Atong hotcake. Oh, pancake. Pancake. Pancake maninin. Uy, kayo. Ngayon naman na. Ang sigaw sardinas. Sila saan? Paano? Mahal. Ito na, super. Ikaw. Kailangan, padayon tanan? Mabidyo? Bigyan. Padayon na? Ito man, wala po super. Tilawi sa. Tilawi. Lamit kayo. Tilawi. Lamit kayo hot kayo. Pancake lagi ni. Pancake. Pancake lagi ingon sa ato kong gi-search. Hindi kayo, sa una, sigaw ka na eh. Tagdos. Ang hiwa. Sa elementary pa. Lahi lagi ni sa mong gimo, no? Ano ka nandun yan? Ito na, super. Namis sa saan? Wala yung madala. Naay condense. Ay, Naalid to. imod kang sobraan. Hinaan siya pagkaon. Lamit kayong pancake. Yes! Lamian ko niya na akong isagol kay gatas. Ewan kayon. Hindi ako tuog, mahatuan niya. Kanbag ako buhatan niya. Lamit kayo. Kung wata na quarantine, hindi ko magluto-luto. Ano ito ang tiyan nga na limonan? Lamit ko na. Maghimo ko. Mana? Ano sa'yo mong giplito na? Bata? Butter. Lami na. Humot, di ko ganahan o kuan, hindi ka. Ice cream. Kamusta ato ang farm nila? What? Kailan yung makasako na harabis. Ihapon pa rin na daw. Kuan, yung putos. Homemade. Kipsip ang tanan. Ang pingulang tanan. Dili sa... Ikaw, bibigla na mo ako magawa-gawa. Hindi na, si Kaon. Wala man naman sila dito. Dora kong kaon. Sarang Ang ganda kaon. mo.
Pancake lagi. Pancake. Kinahanglan na akong lawas ug alcohol. Hanay, alcohol 70%. Tara oh. Gapangurog na ko, wala na ako kay nung Han 70% ni tilawi ko no, uhaw ka. Ligo ko na. Ato kaning butangan no 70%. Murot yun eh, sige tilaw. COVID. Lakaw na COVID ay nag-anis pina. Shout out na ko kang gawanda. Go Binji. Go amping das Australia go. Yeah, Brad Joel. Brad. Amping yan ay mga amping das Japan Brad. Okay kaya Brad. Human na ang ato ang sani? Tanduay. Milk tea. Oh, milk tea. Uy. Limon. Iced tea. Limon. Oy, basta Tanay kay mo. mainom. Oy, pangan. Mag-gym, mag-exercise ta kada adlaw. Ako, jogging ko. Tuyok sa balay. 10 minutes. Yeah. Abs workout din. Ano mo kuya? Bye-bye! Pat ka buhok. Bye! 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 Bye!